Ginoong Diyos, kaluyan ng imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukot. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intaon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas, isapit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluyan ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon, magpasalamat kita sa Dios sa hinungdan nga dili maihap o gatong iapil sa mga pag-ampo ato mga kaigsuunan karon nga nahiagom. Ini mga adlaw o mga adlaw milabay sa mga ini malisod kaayo nga kahimtang. O gatong gisaulog karong adlaw sa tibuok kalibutan ang pangilin, ang memorial ni San Leon Magno or Leo the Great, Papa o doktor sa simbahan. O garon kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayoon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy o ang iyang pasaylo sa ato mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, daluon ta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, wala mo itugot nga ang mga ganghaan sa infierno makadaog batok sa imong simbahan nga nagasukad sa kalagit sa batong apostolikanhon nga si San Pedro. Itugot tungod sa pangama ni San Leon Magno nga Santo Papa nga ang simbahan magapabilin nga makanunayon diha sa imong kamatuoran o kahatagan sa kanunayng kalinaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang sinugdanan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Higugmaa ang hustisya, kamong mga nagamando sa kalibutan. Ibutang sa tinuoray ang inyong mga unahuna diha sa Ginoo. Ug pangistaa siya sa matinud-anon gayud. Sila nga wala magsulay kaniya, makakaplag kaniya. Mupakita siya kanila nga nagsalig kaniya. Ang katawhan sa Dios na himulag kaniya tungod sa mga nauna nga dili matarong. Kung maigo kitang kabuang sa pagsulay kaniya, maulawan kita sa iyang gahom. Ang kaalam dili gayud mapuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Ang tanan nga balaan nakakaton pagpahilayo sa malimbungon nga mga tawo. Dili siya igkita sa diha nga ang mga binuang huna-huna igapadayag. Dili siya mahimutang sa diha nga gihimo ang pangluping.
Ang kaalam mo'y usa ka espiritu nga mahigalaon sa mga tawo. Apan dili magsulti batok sa Dios. Kay ang Dios nasayod man sa atong mga gibati ug mga huna-huna ug namati sa atong tagsa-tagsa kapulong. Sanglit ang tibuok kalibutan, napuno man sa espiritu sa Ginoo ug naghugpong sa tanan nga anaa niini. Nahibalo siya sa tagsa-tagsa kapulong nga gisulti sa mga tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ginoo, mao kini ang katawan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. O Ginoo, gisulay mo ako og nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw kanus akong lingkod ug anus amo tindog. Nakasabot ka sa akong mga una-una gikan sa halayo. Ang akong mga panaw ug mga pahulay imong giusisa. Sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Bisan sa wala pang usa ka pulong sa akong dila, ani o Ginoo, nahibalo ka sa tibuok niini. Sa akong atubangan ug sa akong luyo, imo akong gipiit. O gibutang mo ang imong kamot kanako, sa maong kahibalo katingalahan ra kaayo kanako. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu, sa imong presensya, asa man ako makakagiw. Kung musaka ako sa kalangitan, tuwa ikaw dito. Kung musakong ako sa kahiladman sa kalibutan, tuwa ikaw. Hangga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Kung mulupad ako sa mga pako sa kaadlaw, kung moadto ako sa kinalayang kautlanan sa dagat, bisan dito ang imong kamot mag-aga kanako. Ang imong taong kamot hugot nga bugunit kanako. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan.
Ang Ginoo maana kaninyo. Manusab Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ginayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayud, apan alaot ang tao nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo, kung ang imong isig katao makasala, madlunga siya, o kung maghinulsul, pasaylua. Kung makasala siya kanimo sa makapito, sulod sa usa ka adlaw, ug sa mataghigayon moana siya kanimo ug muingon, naghinulsul ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung doon na kamoy pagtuo, nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maluka ka o balhin sa dagat, o kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. ikaw, Kristo. Kini si San Leon Magno o si Saint Leo the Great, Santo Papa o doktor sa simbahan, sa iyang panahon, sa iyang pagkasanto Papa, tinguha gyud niya nga magiyahan gyud ang simbahan, no, diha subay sa dalan sa kamatuoran o ang tumong nga moabot gyud sa kamatuoran, no. Sibo gyud kaayo ang tubag sa atong gitubag sa salmo, no, nga dadon nga gyud kita ngadto sa dalan nga walay katapusan, no, ngadto sa Ginoo. Alang kaniya nga ang simbahan dili lamang magkabaton o magbaton diha sa kamatuoran o magpuyo diha sa pagtuo, pagsalig, kundi mahimo unta gyud nga giya alang sa uban ngadto niining kamatuoran, no. Mao bitaw nga ang ato ang gospel acclamation nga hayag musiga unta kita, no, kitang tanan nga sama og kahayag alang sa uban, no. Matupadan-ag kamo taliwala sa kalibutan sa mga bituon nga nagsidlak. Kita mo ay gitawag nga danag, gitahasan nga danag kita sa kalibutan. Lagi na mo nga musimba ta, magampo ta, mutuo ta, apan kita mo ay may danag unta alang sa uban nga naa sa kangit-ngit kangio mo mingon ang ebanghelyo nga kun dunay muduol kanimo nga naghinulsol mga pasayloa kapila kapito sa usa ka adlaw sobra pas kapito nagpasabot nga walay katapusan, no. Unya ningon pa kung kita po'y makaangin gidawat man gyud sa Ginoo Jesus matud pa sa ebanghelyo nga doon naman gyud mga butang nga makaangin sa tawo nga makasala, no. Dunay mga butang nga makaangin gyud sa mga tao. Giangkon gyud niya nga doon na gyud tentasyon, doon na gyud dili maayo gyud nga makaangin. Pero kung kita na ang tao mismo mo'y makaangin sa uban, kita mo'y makadala sa uban sa pagpakasala, mao na gitawag og eskandalo. Kita mo'y hinungdan sa atong mga pulong, mga buhat nga nakasa ang tao, maayo na lang kunog higtan ang atong liog o galingang bato o itambog sa dagat. Labi na yun ang mga bata. Komedya lang ha, atong
tudlo-tudloan og dili maayo. Malingaw tang mga dagko, mga tawa ta. Pero atong gitudloan, bisag komedya lang na, dili direct. Pero ang bata dali kay nang maka-absorb og mga binuang bakak. Masuko patag mamakak ang bata, pero kita di ay nagtudlo, anak, no? Higta na lang niya itong liog o galingang nga bato. Dili lang unta, no? San Leo Magno, iampo mo kami. Amen. Ang atong nagtudlo kanato nga ang pagkatinunan nangahulugan og hingpit nga pagsalikway sa dautan. Ang atong mga pangamuyo karon atong ihalad uban ang kinabubutong pagsakripisyo agig pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagkabig sa uban ngadto sa kamatuoran. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan magmadaogon diha sa iyang pagpakigbisog batok sa dautan dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among mga pangamuyo. Nga ang mga Kristohanong matuhuon makabaton og kaisog nga mosulti og mobuhat batok sa mga dautan nga nagpukan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among mga pangamuyo. Nga sila nga nagtig-a diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo. Sa ingon, maghinulsol og magbag-o sila sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang mga pagsulay, ug maghalad sa ilang mga kalisdanan, aron makabig ang mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among mga pangamuyo. Nga imuon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among mga pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugma nga nangamatay na, madala ngadto sa kahulsahan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among mga pangamuyo. Langit nung Amahan, hatagi kami niya ng ligong pagtuo aron maisugon ug determinado kaming makig-away batok sa dautan niining kalibutan ug magiya sa uban ngadto sa kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat na mo kining among ihalad, ang panugpino nga abot sa yuta. O ginamasa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daygon ang Diyos, daygon ang Diyos, daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron naginyo ang ako nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamo, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. Ginoo lamdagi nga mapuanguron ang imong simbahan, pinaagi sa mga gasa nga gihalad aron magapadayon sa tanang dapit ang kauswagan sa imong panon. Ug tungod sa imong pagdumala, ang mga pastores makapahimuot unta sa imong ngalan.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayog matan. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa fiesta ni San Leon Magno. Sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa mga angheles nagasangyaw kami sa walay hunong nga pagdahig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kahitasan. Daygo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron magsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ang panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Si namatay. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto nuestro obispo, ug sa tanan nga mga pare, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos,
ni San Leon nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga mahal. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan sa pag-ampo gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man naging harian ang hanggang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inig sa unay. Ang panagdait, ang kalinaw, ang maanaa kaninyo. Isip kahayag sa kalibutan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa kalimon. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili pangay kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang, mamaya po. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanato modawat niini. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ug ipapas pasalugugma, ihatag sa Dios. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma.
kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamatimo. Magampo kita. Ginoo, kahimot pagmando ang imong simbahan nga nabuhi tungod sa santos nga kalanon aron nga inagak diha sa pag-alimang gamhanan, magtubo siya diha sa kagawasan ug magpadayon diha sa katibuok sa iyang gituuhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo, dadan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat. Salamat sa Dios. Maayong buntag pag-amping.